Good news sa mga motorcad driver sa lungsod sa Cordova. Aduna kamoy tag 500 pesos ka fuel subsidy nga madawat gikan sa lokal nga gamhanan. Samtang color coding sa mga motorcad ipatuman sa bag-ong administrasyon. Ania ang report. Atol sa inaugural address ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan, iyang gipahibaw nga may madawat nga tag 500 pesos nga fuel subsidy ang mga motorcad driver sa lungsod. Kini human mihatag og 100,000 pesos nga assistance sa mga driver sa motorcad si 6th District Congresswoman Daphne Lagun. Ang lungsod may kapin sa 700 ka mga rehistradong motorcad. Muna ko ha, klarohon ha. Mga driver sa motorcad, habal-habal, 100,000 ni, 500 pesos kada usa nini. First come, first serve. Inigurot sa 100,000, 1A. Ha, makita na sa taglain. Butang nga gikalipay usab sa mga motorcad drivers ning padayong pagsaka sa presyo sa petroleum products. Importante kay mamoy kay ang gasolina mahal ba yan ya. Para nako, importante kay nangabang am ko ma'am. O dako na kay nagatabang na mamoy. Makapalit og bugas. Grabe mahal ang gasolina yang plate sa motor ka tag GS na lang. Sa 10-point agenda nga gihisgutan ni Mayor Suwan atol sa iyang inaugural address, nalakip ang pagpatuman sa color coding sa mga motorcad aron mas dali ang pagsubay kung may mga butang nga mahabilin o baka may mga driver nga malambigit sa di maayong kalihukan. Sa pagkakaroon, pulos pink ang kolor sa mga motorcad sa Cordova. Gipasalig hinuon sa mayor nga abagahon sa lungsod ang pagpapintal sa mga motorcad. Kasi bako, kung doon ay ginua nga buhaton sa driver sa motorcad, dali lang natong mahibawan kung asa na barangay ang driver ng motorcad. Gihangop usab kini sa mga motorcad drivers. Maayo ma'am para mailan kung halimbawa ka nang naay mawa o matagas sa imong motorcad mailan sa nagsakay. Mas nindot noon. Para may bawang asa dapitang katong kuan ba i-color coding man di ba? Uban ni Marlon Melgazo, Blue and Merondina. Balitang Bisdak.